Nagbadji diri. Badji nga kalabasa. Usa. Awate, isa. Duha. Tulo. Daghang bayad ng kalabasa ito eh. Tulo ka buok. Hello guys. Tulo ka kalabasa karon. Tungod jud daman kay para next. Okay, isa. Ito mga lucky guys, kaya ato siyang takmagan guys, para natin mga blessings sa maabot guys. Wala rose mabud aga nang ana rose aga nang misteriyahan. So do ka buok ni nga buwak nga pang lucky. Okay, say man pod may dum po natin kalabasa nga mautan. Lah, daghan pa di ay, ta pa di ay oh. Tapos ang tago guys. Oh my god, lisod siya ko anon. Narade ay. Ay, sa kalabasaan guys. Ayaw guys. Nabay mga baid diri lapita. Itong i-check. Namat idagko diri sa una katong patakmaga na sa rod ko dagko tulong to kabak nagdungan ja. Nawa man. Sure kay kawat to silingan. Sure lang. Ay di ara di ay. Bro nga tubo. Lami as kuan oy. Sama nako, char lang. Oh, laisyo. Ting tanom na on, tanom na uban.